to the sea. Raise your voices, lift your heart. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Ana sa kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Juan, apostol ug ebanghelista. Mao ni siya ang nagbarog sa tiilang sa krus kuyog sa mahal nga Birhen Maria ug gitawag ni siya the beloved apostle. Ug didto gibilin ni Hesus si Maria aron mahimong kauban sa iyang inahan. Mahog ni siya representative sa tanang katawhan nga nakighiusa ni Maria isip inahan. Mao nang usa sad siya sa atong modelo sa pagsunod sa Ginoo o sa pagpakiglambigit o relasyon sa mahal nga Birhen Maria. Sa 12 ka apostoles, murag kani siya moiwa na martir. Namatay siya, mga siguro abot na ni siya mga 100 years old. Pero wa siya gipatay, nagantos lang sa makadaghang higayon. Mang atong iampo ang atong simbahan nga mas malig-on sa atong pagpakigrelasyon ngadto ni Hesus og sa atong mahal nga inahan og magpuyo sumala sa ebanghelyo. Ang ato sang mga benefactors and donors nga hatagan unta sa tinuod nga kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit Ug ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, pinaagi ni San Juan nga apostol, gipadayag mo kanamo ang mga tinaguan sa imong pulong. Itugot nga masabot namo pag-ayo pinaagi sa pag-ampo o pagpamalandong ang giayo niya pagtudlo kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Nagsulat kami kaninyo may tungod sa pulong nga naghatag sa kinabuhi nga diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Nadungog namo kini, nakita ug nahikap gayud. Sa diha nga gipadayag na ang maong kinabuhi, nakita namo kini, busa nagmatuod kami niini ug gisangyaw namo kaninyo ang kinabuhing walay katapusan nga diha uban sa Amahan ug gipadayag kanato. Gisugilon usab namo kaninyo ang nakita ug nadungog namo aron kamo uban kanamo mahiusa sa Amahan ug sa iyang anak nga si Hesukristo. Gisulat namo kini aron mahingpit gayud ang atong kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magsadya unta ang mga maayong tawo diha sa Ginoo. Magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Ang Ginoo hari pasadya ang yuta, palipaya ang daghang mga pulo. Ang mga panganod ug kangit-ngitan nagalibot kaniya. Ang katarong ug ukumao ang gibarugan sa iyang trono. Magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Ang kabukiran milanay ingog talo atubangan sa Ginoo. Atubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagasangyaw sa iyang katarong. Ug ang kanasuran nakakita sa iyang himaya. Magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Ang kahayag mi banag-banag alang sa matarong. Ang kalipay alang sa maligdong ug kasing-kasing. Paglipay diha sa Ginoo kamong mga matarong. Ug pasalamati ang iyang balaang ngalan. Magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Alleluia, alleluia. Wikain mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Hanaw sa kanim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa unang adlaw sa simana, si Maria Magdalena midagan og miadto kang Simon Pedro og sa tinun-an nga gimahal ni Hesus
o giingnan niya sila, gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo, ug wala na kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya, si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha, apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya ug iyang nakita ang panapton nga lino, apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan. Ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Hesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili gilokot o gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiun na pag-abot sa lubnganan, misulod usab og nakakita siya og mituo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kini si San Juan nga apostol o ebanghelista, lahi siya presentasyon ni Kristo sa iyang pagsangyaw. Kay ang kasagaran sa mga evangelists, nagsugod sila pagsangyaw sa dihang si Kristo na tao na. Pero si San Juan, iyang gisugdan pagsangyaw nga si Kristo mao ang pulong, ug ang pulong sa wala pay nabuhat bisan unsa, kauban na sa Dios didto sa langit. So ang kanabang sinugdanan sa iyang pagsangyaw, iya gyung gi-connect didto sa langit. Unya, tungod aning iyang pagpresentar nga si Kristo mao ang matuod nga Dios nga nagpakatao, nalig-on ang atong pagtuo nga ang Ginoo mismo nahimo gid siyang modelo unsaon pagpuyo isip tinuod nga tao, unya unsaon sad pagbalik og sakas langit nga anak nas Ginoo. Gilingay mong tupad ing na gusto ka mo sakas langit nga anak sa Ginoo. Kay daghan nato nagtan-aw ra sad sa atong kaugalingon nga anak tas tao, magsugod ra sa tag kana ganing subay, kinsay akong lolo, kinsay akong mama, unsay ilang mga kinaiya, mauni nga mausad ni akong kinaiya, kay ang akong mama ingon ani, ang akong papa ingon ani, ang akong lolo ingon ani, maunang naingon ani sad ko. Pero di ta kaabot nga kita di ang tanan gikan kita sa Ginoo, nga sa wala pay nabuhat bisan unsa kitang tanan naa nata sa hunahuna o kasing-kasing sa Ginoo, ug iya tang gibuhat out of love. Ana, nya giubanan sad taniya dinhis kalibutan. Mao na nga si Kristo, iyang gihimong konkreto ang iyang presensya pinaagi sa atong 7 ka sakramento. Kaning 7 ka sakramento mauni ang makapahimo natong liwat sa Ginoo. Dili igo ang pagsigig basa aning ebanghelyo, siging pamalandong anang pulong sa Ginoo, makapasuod man anatos Ginoo. Pero ang sakramento mao gyud gitawag og transforming power, nga ang atong nature nga dili makita mahimong sama sa nature ni Kristo mismo. Mao na inig bunyag nato first sacrament, mahimo dayon tang anak sa Ginoo, wa nay sala. Di ba? Nindot kay na. Nya giunsa man pagpuyo ni Kristo ang iyang kinabuhi dinis kalibutan, mao say atong paagis pagpuyo.
Unsa man ang iyang gibuhat? Nipalayo ba siya sa mga tao o nipaduol? Tubag. Niingon ba siya, limpyo na kaayo ko, kinahanglan di jud ko mahugawan, mo nang dili ko mutipon sa kanang mga makasasala? Ang mga Hudiyo sa panahon ni Kristo, ingon ana sila, di mi makigtipon anang mga tax collectors, di mi makigtipon anang mga palahubog, kanang mga prostitutes, kanang mga kanaganing sa pananguban, mga naay sanla, di mi makigtipon ana kay batak mataptan mis kahugaw. Murabag ang fear sa mga Hudiyo sa una nga kun muduol mi mataptan mi. Kuha mo? O bisag kita kanang COVID butangig mask kay kung mo paduol ka nang naay COVID inig ubo ana tapot na nimo patay sa ka. So palayo gikan anang mga mananakod, palayo gikan anang mga hugaw. Muna mo ipli kitang naihugaw, kahugaw mana ipli ta. Pero si Kristo sa mayang gibuhat pag-ari niya sa kalibutan, iyang gipamatud-an nga motipon ko sa mga makasasala, dili aron mahimo kong makasasala, kung dili aron akong paningkamutan nga maluwas o mabag-o ang mga makasasala. Og mauni ang misteryo sa kaluwasan. The Savior united himself with the sinners to save them. Kita doon natay kinaiya sa pagka-puritan. Maunang ang asawa kung mangabit ang bana, iya dayong buwagan. Kay mataptan ko sa imong kagaw. Kung ang asawa mangabit, palayason sa bana, kay mataptan ko sa imong kagaw. Ang anak magbinuang, usahay ang ginikanan, palayason ang anak, gapakauwaw kas atong pamilya. Di ba? Nata ng kinaiyahan. Ilingay mong tupad. Yung na makighiusa kas mga adik. Yung na ba? Yung na makighiusa kas mga adik. Oh. Wow. Pero si Kristo nitipon aning mga tawhana. Ug wa ra siya motipon aning mga tawhana, gidawat niya unsay buhaton aning mga tawhana ngadto kaniya. Pagtipon niya sa mga makasasala, labi na gitong mga leader sa mga Hudiyo, nitipon siya dito, nakig-istorya siya, misulti siya sa kamatuoran, nangasuko sila. Ug siya gipatay nila. Nisokol bas Kristo? Nisokol? Wow! Na atong ebanghelyo ay si Kristo gilubong didto sa lubnganan. Nakigtipon si Kristo dili lang sa mga buhi, hastas mga patay. Ang Ginoo nga mo'y tag-iyas kinabuhi, ang Ginoo nga dili mamatay, mitipon sa mga patay didto sa lubnganan. Unsa naman sa itumong ni Kristo? Aron ipamatuod nako ninyo na kining mga patay pwede ragyog mabuhi. Og mauna ni ang atong gitawag og Christian faith, Christian hope, nga inig humag kamatay mabuhi ra gyud ta. Oh, kamong mga tiwasonon ay mo kabalaka mabuhi ra mo ana. Mabitan ang naa din ni magpa-blessing nako, moingon di pader, pre-ovary ko pader kay nabi ako stage 4. Nako ayaw kahadlok. Ay jud kahadlok. Kay mamatay ra ka. Pero mabuhi kag balik. Ayaw hunong dias kamatayon nga maglikay. Kana bang mulikay kita sa kamatay? Ayaw di ko na. Ayaw. So dias kamatayon, so dias lubnganan kay mabuhi rata. Oh, na siya. Gilingay mong tupad. Lingi aba ing na sugod karon manod na tas lubnganan ha. Ing na. Manod na tas lubnganan.
Di na ta mahadlok adang lubnganan. Hadlokan man kay ta. Mao na ang resulta, naggubat na ta. Naggubat, nag-away, nagbinungulay, kay di ko gustong dadon ko nimos imong kinabuhi. Mo resist ko, kay dadon ko nimos imong kinabuhi, matakdan ko nimo. No. Ang lapok, di gid na kapenetrate sa bulawan. Munang dunay dramas una, DYHP. Bato? Bulawan sa lapok. Oh, di ba? Sige kog yampungad anay kana sila tiban sa una. Sige ko nagpaminaw. Namatay naman to no Django Bacos ba to siya? Oh, karos Goliath. Goliath kay tingog. Ganahan sa kay kuminaw na niya. Daghan man ilang mga drama-drama. Una. Oh. Pero di gyud katapot ang lapok sa bulawan. Ang bulawan, magpabiling bulawan, bisag imo pa nang ihumol des lapok. Mataptan gani kas lapok, sa ato pa lapok sa ka. Tanawan ng lapok nga, kamisuna, maghimo mamig ka ng julin-julin nga. Wala lagi kapalitan ng julin nga, kanagyong baligya. Kanang lapok, among linginon, magsige mi og duwa. Iniguan, matipon gani na ngadtos gawas anang mga yuta, maigos tubig, mahimo sa na siyang lapok. Sa ato pa, ang mataptan sa lapok, kana rasang lapok. Mabitan na moingon ko, usa ka inahan, suko kay siya siyang anak, or usa ka anak, suko kay siya siyang inahan. Unsa may akong isulti, pagbantay kay liwat sa dae kaniya. Oh, masuko ka, pariha de mong duha. Kung nasuko kas iyang kayawanon, naasa kay yawa. Kay unsa may i-trigger sa yawa, ang yawa rasad nga naa nimo kanang imong garbo, sawayon ka, masuko ka, sa ato pa garbuhon sa ka. Tanawa si Kristo nga saway, wara. Giludan ang naong, wara. Gitamparos, gikulata, wara. Kay nga naman, nga di man siya masuko, kay wa man siya yawa sa kasuko. Diha suod niya. Ana ang imong tupad, babe. Tamparosag ka usagi. Ready? Di gani masuko. Ingna din, congratulations. Wa kayawa. Nabte na ingon ako, Padir. Ako ning ipadeliveran sa akong bana. Kay mo sakit, mo kalitlag kasuko. Bisag way sinugdanan. Na kung ano man na, siya ambot lang. Doon na gini siya, natakdan gini siya giyawa. Nako unsa may imong gibati sa maulagi Padir, hapit kada adlaw may mag-away kay masuko masako. Nako pareha mong duha, nganong ang imo ramang bana imong ipadeliverance naa man sa day kayawa. Isa nga wa Padir oy nako og di og inigyawa na niya kana mukalit lang siya kasuko nga way sinugdanan unya masuko usag ka di sato pa naa sa kayawa. Pareha gud anang kana bang naamoy posporo bang kani aning kandila. Inikadlit na to sa posporo niya atong iana diya. Musiga siya, dili. Nga naman. Kaya nasa na siya kayo diya. Wa palang musiga, kaya wa dagkuti. Pero imong dagkutan, musiga. Pero tubig pa na akong gibutang diha. Mahurot na lang ng paliyos posporo siging dagkot. Di gina musiga, kaya nga naman, wa may gas. Wa may lana. Nga, kanang gitawag na to fire sana konduktor tubig di man na mo silaob di gina mo siga mo na si San Juan naliwat sa mahal nga Birhen Maria. Ang mahal nga Birhen Maria ang sud sa iyang kasing-kasing maura gyud ang Ginoo. Bisan ang iyang anak gipatay sa iyang atubangan wa siya masuko kay naa niya ang gugma, naa niya ang pagpaubos, naa niya ang pagpasaylo, naa niya ang kaaghop kasing-kasing, naa niya ang kaluoy para sa mga makasasala. Karon kining declaration sa Pope, gubot ka istanan, hasta akong humili nga akong gi-explain, daghan kayong comment nga, kanabang mga reactions ba nga, negative o positive. Ang kanang positive, tingali, nakasabot. Pero kanang mga negative,
Di lang gustong mo sabot usahay or daghan yung yawa diya silang kasing-kasing nga dali kay mo react. Ako sad na asag ko ana. Mo na gakinahanglan tag pagpalawom sa atong pag-ilas Ginoo. Ang Ginoo gikas langit nanaog din hisyuta nitipo natong mga makasasala nilunang sa atong mga kasalanan pero wa siya mausab nagpabiling Ginoo ug nisud pagid sa atong kamatayon ug lubnganan apan paghuman ana mibangon siya nga madaogon ug gida niya sa langit kadtong gusto sang mukuyog niya ug kinsa may gustong mukuyog niya ang mga tawo rasad nga kamaong mohigugmas mga makasasala kamaong magpakamatay para sa mga makasasala og dili mahadlok mosod sa lubnganan sama sa mga apostoles, sama sa mga martyrs, sama sa mga santos, wa mahadlok sa lubnganan. Nganuman lig-on ang ilang paglaom sama ni Kristo nga inigsod sa lubnganan mamangon ta og adto na tas langit nga wa nay katapusang kalipay. Og kung mauna ni atong puy-an makabaton og kalinaw ang kalibutan, makabaton og kausbawan ang kalibutan. Di naman ta mahadlok manghatag kay di naman sa ta mahadlok mamatay, di naman ta mahadlok mo welcome sa mga tao sa atong Pinoy-anan kay wa naman sa tay gipanagan-an. Dili na ta maghimo aning mga tag-as kay mga koral og mga kanabang pag sa likway sa mga taong atong gitan-aw nga hulga kuno sa atong kinabuhi. Sama ni Kristo gidawat niya ang nitamparos, niluwa, nilarot siyang bungot, milatigo og milansang niya sa cross. Ug mao ni ang gisangyaw sa mga apostoles pulong og buhat. Gidawat sa mga apostoles ang mga pakauwaw kani si San Juan, gipriso ni kuyog ni San Pedro, gipanglatos sila didto. Pag humaglatos gibuhian na nag-awit sila sa kalipay tungod kay nakaambit sa kasakit ug pag-antos ni Kristo. Pag kanindota kinaiyaha kanabang kulataho na kas imong bana niya mingon ka salamat Ginoo nakaambit ko sa mga tamparos nga imong nadawat. Kanabang kuhaan ka sa tanan sa kawatan ug sa imong silingan hasta imong balay kuhaon moingon ka salamat Ginoo nakaambit ko sa dihang gilangkatan ka sa imong sapot ug gihubuan ug gilatigo. Nangamingaw man mo. Pero mas nindot ng dili talangkatan pero kitay mulangkat sa atong attachment sa mga butang sa kalibutan. Langkatan ang imong gugmas kwarta, ipamalit na lanag slots, ipanghatag na lana ngadtos mga kabos, langkatan na daan, ayaw huwata nga kawato nas kawatan. Langkata ang imong gugma ng imong balay, pasudla ang mga way balay, ayaw huwata nga maglinog usa, nya mangliki na ng imong simento, una pa kamubiya sa imong balay. Langkata ng imong gugma anang imong kinabuhi nga hadlok kay kang mo higugmas mga taong buangon ayaw huwata nga mamatay ka ug pugso na ka pagsud anang ngit-ngit nga lubnganan ug pagsud anang kalayo nga way katapusan. Man mo'y tingog wa man gani mo ingon ay bitaw no praise the Lord. Sige na manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, si Juan gitawag nga pinalanggang tinun-an ni Kristo. Uban kaniya malaumon kitang mudangop sa Ginoo sa pag-ingon, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan magmakugihon diha sa iyang apostolikanhong misyon nga gisangon kaniya ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga manlimbasog kita nga mapahiuyon nato ang atong kabubuton ngadto sa kabubuton ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami.
Nga sama kang San Juan, makaangkon kita og halawong nga kahibalo, maitungod ni Jesus, pinaagi sa pagtuon sa mga kamatuoran sa atong pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin kami. Nga magmaisugon kitang musunod kang Kristo, bisan hangtod sa krus ug sa lubnganan nga walay sulod, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin kami. Nga makaambit kita diha sa malumong gugma ni San Juan, alang sa atong mahal nga inahan, si Maria Santissima, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin kami. Nga ang atong mga igsoong nangamatay, mabanhaw na ug mutipon sa nabanhawng Kristo nga gisangyaw ni San Juan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin kami. Amahan sa pulong nga nagpakatao, patalinghogi kining mga pagampo nga among gihimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santo sa kining mga halad ug itugot nga gikan niining santos nga misa, makatunan namo ang tinaguang kinaadman nga imong gipadayag kang Juan imong apostol, gikan sa maong tinubdan ang pulong, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katangalahang pagkahimong tao, mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya, diha kaniya giilanamo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita.
ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Juan, ug San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo na nasa pangalangit, pagkain ang imong
Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami hitugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man hangging harian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Yes, we will be. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala Sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom itugot nga ang pulong nga nahimong tao nga gisangyaw ni San Juan nga apostol magpuyo unta kanunay uban kanamo pinaagi nining santos nga misa nga among gisaulog pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagkabanhaw. Apan mahitabo ra ni kung sama ni Kristo di ta mahadlok nga motipon sa mga makasasala apan magpabiling lig-on sa atong baruganan sa pagsunod sa gugma, kabalaan o sa mga pulong ni Kristo. Salamat sa namalit na tog slots dinhi. Wal pa lang ko'y update karon kay holidays man. Ato lang i-update siguro mga Friday ba or Saturday aron matingob ang tanan. Ang ato rong existing nga slot mao na lang ang SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces para sa atong kumbinto. Tag 500 pesos per slot ni siya. So palit lang yun mo usa ka slot kada semana. Daghan na kay mog matabang ana. Ang inyong 500 makahimo na naog dako nga kausaban sa kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygunang Amahan ng Anak ug Espiritu Santo karon ug sa gihapon atong pagsimbahon